katong nahitabo sa Villa del Rio, murag unreal to siya. Murag unreal, murag di makatuhuan ba kay Wa makatuwa to. wa jud ko magdahom nga magtumbling-tumbling ang mga sakyanan daghang kay kog mga kaila, mga paryente, mga amigo, amiga nga murag na apektuhan gyud atong flooding sa Villa del Rio ba. Moving forward, sir, I know nga gihisgutan mo kaganiha nga ang cost gyud atong direct cost gyud atong flood sa Villa del Rio, ang pulang bato nga wall ni bigay unya ni murag ni shortcut ni shortcut ang tubig imbis nga moagi sa wall sa sapa gyud mismo ni shortcut ni adto na hinuon sa Villa del Rio mo nang purting taasa sa lunop murag 2 floors, di ba? Moving forward, sir, unsa may mabuhat nato, sir? Unsa may atong mabuhat aside from gihisgutan nimo, which I agree, katong fact-finding commission or pangitawag gyud nato unsay bottom aning nahitabo sa Villa del Rio or the flood control projects sa Cebu. Pero moving forward, what else can we do? Unsay imong solusyon ani, sir? Kanang sa Villa del Rio, ang may tabuan na is either ilang ipalig-unon yung tong flood wall sa ibabaw para di gid makasod ang tubig kay mao naman na ikuan kung makasod anywhere else sa ibabaw mo panding mi dire or ilang butang ang bomba ng ang Villa del Rio mismo mubutang og bomba kato ilang wall nga ilang support sa kuan baha nga di mo sod kay di amang og naay tubig ikan sa kuan sa sod di man kagawas kay naa may wall so ilang butang bomba para asa man gawas ang tubig sa Sapa River. Sa Sapa, kung for example, ang Villa del Rio may tabo tong mausab na siya, mausab. So, ang may tabo is tungod sa wall, either ilang di man sila ganahan mo break ana nga wall. Kay kung ilan na i-break nga wall, basig ang tubig sa butuan musod na sa gikan sa in out out in. Nya ang kanang nahitabo ron is in out man. So, gikan sa sod sa Villa del Rio, supposedly mugawas ang tubig sa Butuanon River. Pero ang may tabo kung ilan ang buslutan ang katong wall. Madlong sa sila nga ang ugnay baha diri, ya maayo okay ra ang wall sa ibabaw, flood wall sa ibabaw. Musod na sa diri na sa musod sa ilang wall. So solusyon na is ilan na i-maintain ang wall. Butangan nila bomba. Ipam nila dagkong bomba para ipam nila out. So that's the solution to the Villa del Rio Butuanon River problem.